Update na ko guys yung sa among gabihan. Oh, update na ko sa among gabihan. Ni tubo-tubo na gyud guys. Tanawa guys. Pila ka adlaw pa to nga ni are ko rin nag video ko rin. Nawa niyo. Guwapo kay guys. Aw guys de guys. Kay Bisaya man ta guys. Kutasan ko guys, gikan mi ubos guys. Wala ko mag-video gikan ubos, dire lang ko largo video. Nawa. Puting nindutas mong gabi guys. Karon mo ko kabalik ri guys. Napakita ri guys ha. Pikas oh. Hindi ako videohan ko ubos ha. Puting gapuha guys. May lag. Asa mo kadapit mangli ma? Wah ada. Unsam na kana ibton la largo. Dia do guys. Nga siya mga sibuyas guys nya. Tambo kay guys, bantay mo guys. Katong bantay mo to permiron ko video re wala pa. Di pa kay tambok. Karon ako nang videohan guys, tambok kay siya guys. Muna kung gabihan sa kong mama guys. Nalipay kog dako guys nga na tambok siya guys kay anak bito guys nya apektado tana guys. Tanawa guys bantay mo guys. Pultin tambuka guys. Proud ko kay konas guys. Kugihan gina kong gitikanan guys Bantay mo guys. Mo siya gabi sung gitikanan guys Tambuka guys Ibog murag checks guys ba nga kanang murag checks ba nga si tawagan hubag kay bitaw. Pero pila pa na siya kabuuan guys. Dugay pa na siya makautan guys. Mga siyam kabuuan na siya. Ato tas mama guys. Kaya naam na siya si bunga. Naam na siya sibuyas dito guys. Bantay mo na guys. Nasa sibuyas guys. Pero kauton sa niya siya guys. Ang ganyan sibuyas guys. Tambo kayo guys. Ay ito unahan guys. Wala lagi sagbot rin mga gunahan Padugay pa yung kuhaan siguro ng sagbot Di pa man mangunod purmaha kay kuhaan man. Bago mo Dua kebuan pa. Anak ya. Di matabang nog dikuhaan. Ano siya sibuyas guys na. Sibuyas o gabi. Pero mauna na siya sibuyas kay kuan na siya. Dali ron siya sibuyas kay mga 3 months. Na guys agabon man. Mana siya lagi guys, ngana lagi guys. Kenapa itu saya loyo guys? Aduh untuk nasi guys. Itu saya largo nak ibu tu? Tanan, woi bilin. Tabangan ti karon. Daler kena ngos kesako na daler na. Dari wa pa mamtam ni dari. Daot man. Dalahan guys, wa man siya matamin ni guys kay kuan na siya. Kanang dari ba. Igsuon ni nako ni wala matam ni kan napol pod. Diyan tam na ni dari gamay. Mo pa pagsugod ni bantay mo tong gablag ko guys nga. Kuan pa ni siya guys kanang wala pagid bago pagin tanom. Pirmiro. Karon. Bantay mo guys, dagko na siya. Sibuyas guys. Mo siya mong panglihon karon guys. Mamangli mi sibuyas guys. Nya ako na siya panglihon. Bantay mo ni guys. Na siya mga gabi diri guys ug sibuyas. So kining sibuyas guys ako na siyang panglihon.
tabangan ko si mama guys akon ibton ram na siya largo anak maputol man siya putol man yung kuan dapat kuan siya gunitan to na siya guys kanang punuan na siya gunitan kay maputol man ang kuan iya mga dahon bitaw pilar may kalag ng sibuyas mao na siya guys medyo gagabo na siya dapit semua guys kini siya guys anak ibto na siya anak uko na siya ibot dayon anak na siya uko na siya ibot kakuha gyud guys yung mga duha ka sako siguro na yanin sa guys na medyo believe ko na kung mama guys kay kugihan gani guys na ibton siya guys naon siya pag ibot guys kanang hudon gyud siya guys puukon siya ibot nakbantay dagko kay sibuyas guys mura bitaw bantay mo mantalungod lagit guys mura po siya mantalungod lagit guys gabon ni siya kita mo na kini mong lugar ri guys bugnaw kani siya daghan kay nga gabon ba magpag bitaw sa English ba magpag anak mahal ba sibuyas ron guys kay murag 100 yung siguro sibuyas ron na ako na i-update guys kay daghan mi siyang sibuyasa guys anak kita mo na so mangli na puta ato ning ito ning dara ano siya puukon siya guys na puukon kay ug ari babaw guys maputol na siya ang kuan kini mga dahon bitaw ari ubos na itaktak nimo ng mga lapok na kini guys puukon siya gunit na puukon na dali ra humok ra kini siya guys na itaktak siya mga lapok guys na pantay mo nindot na kayo nindot na kay gnatay karning baboy ba nandito ta guys kini siya guys ana puukon na siya puukon ibton humok ra siya bantay mo dagko kay siya ulo sus pagka nindot na kita gani magkugi tas bukid guys kay mo kwarta kita guys bantay mo gani tas bukid gud guys kita magkugi guys pas mo kita guys usar kita tambal sa bukid guys magkugir kita guys na ibton to na diha na mabitaw guys nga wa ko magminyo guys kay maghadlok mo guys nga dita kabuhi ba so may itong ibuhi ay pananglitan guys wala tay pangita nga klaro nya mag-umar ta sa may atong ibuhi ani ana guys guys mag-video lang tag mga 15 minutes na guys kaya kay ibton siya guys kita mo na guys dagko ikulo guys ana dayon dire pikas na manglin ta guys dagko kay guys mo siya gitawag na siya guys birling mo siya birling guys kanang dugay bitaw malaos guys nga kuan kanang sibuyas lain tong Bisaya gud kay dali gito siya makuan dali ki siya laos kung naay kuan kung init ba mangluy-luy din yung tumoy dako ka na siya guys ang nakaibot na gawa na guys mga tambok ni Prebuya guys kaibot gawa na guys mga pila naman ka kasi pila naman ka kuan guys dagko guys magdaako sa mua guys akong ilamas guys lamas na to sa kuan ba kaingin mo siya guys dire bantay mo na guys tinagku ako siya kini guys ana ibton to na
tergana nih sibuyas. Dako kita kali ni madir nih guys. Ma-action gika dato kadiyot madir nih guys. Bawa ke madir guys, teh kayak guys. Mana kwarta tagamay nih guys. Amo gini harbison karon guys, karena mga usa ka multicab siguro guys, mau siguro gyud puti daghana ni guys. Kini akong mama ko guys, kugihan kini guys, proud to me to be a son sa English na guys. Proud ko nga nahimo ko siyang inahan tungod sa iyang kakugihan. Aja guys, yan siya pundukon siya guys, pundukon usa to na siya. Kini guys mga bisag pila pa kasako harvest ani, klaro yung duha kasako ni guys, agian lang duha kasako ni. Dako man siya yung gabihana. Siya mukatay ram siya giyahagon, basta yun nanang birling. Kung guys maharbis lang yan guys, mga dua kasako, harbis lang yung mga dua kasako ni. Kini mga og harbiso ni tanan guys, kana mga uska multicab guys, kana siguro mga 500 kilos kung harbiso ni tanan. Ang harbis mo ni guys. Nadili mo ni maato good guys, kay bawo ka guys among hatdan ni guys. Karkar guys, karkar Cebu. More na mo hatdan guys nya pilar may kay bawo ka guys, pilar may lungsod. Pilar may lungsod nga gamay ra kayo maharot. Mana na siya. Iyay. Uban guys, gahin siya ito uban guys, kay dagko kayo siya guys. Mama ko daghan kay guha ron mama ron. Ay pundok to ni siya guys, kay ako ra mo hakot ni guys. Di na ba ato guys ug usa ka kuan guys. Usa ka bihala. Tulak ni siya guys. Ito ni guys. Yay, gahi na siya. 13 minutes. So karon mga kini guys na bantay ko na guys, gahi kuan kay guys. Mangutana na sa guys atong sa kong mama guys ug kanang ibton bagid ug daghan bagid ibton guys, kay ug ako ning ibton tanan guys. Kanang mga sugo mga uska multicab. Kanang mga 500 kilos gini guys. Natag 100 guys, 500 times 100, so pila man siya guys, 50,000 no. 500 times 100, so 50,000 guys. So kini guys kung ma-harvest mi nag kanang 500 kilos niya tag usa gato, so halinan mi na 50,000. Unsa ibton ni tanan ma? Dok sako? Ano gaibot mo ko ato? Usak sako to ato. Unsa gyabane di mo dane? Puwa lagi ni dane. Birling to dito. Puti. Di mo dipita. Gana ko sumpay ni. Uy, pariharan ni mato. Kare diri ni mato. Pariharan. Puwa dito to. Oh. Pilay kuhaon to ron mga 200. O sa sako nagko duha ka sako. Pasok kita kilo. Sige magkuha tag nga 50 kilo. So karon guys magkuha tong 50 kilos. Among pupuan ron.
kilos. Kaya naman siya 50 kilos. 50 kilos times 100. So 5,000. Malinan tarog 5,000. So dinhil lang video guys. Ako lang putlon guys kay mutaas na mayo guys. 15 minutes. So sakto lang siya guys. So mag-update lang ko sunod adlaw guys. Unsay itabo aning among pag-harvest guys. So ay kalimot og subscribe guys og like para sad maganahan sa tag-upload guys sa among mga produkto di sa bukid guys. So dinhili guys. Bye bye guys.